Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisa'y tao riya! Nga nung ipaw mo ang radyo! Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan. Ang biktima na pagyakin ng television. Di anam-anam og pamatay na yung mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong o magasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sa mahurutanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Misyagit ug mga abs Teresa kay gipatay magid nila si Bibit. Wa magdugay miabot sila sa Roger ug Sixto. Apan wa na mahimo si Teresa. Naana siya sa mga kamot nila ni Roger. Miabot na si Alan, hilom kini miduol sa mga bay apan mao na iyang nakita ang patayng lawas ni Bibit nga ilubong na unta. Wa na antimanuhan ni Alan ang mga tao nila ni Roger aron magkatug-an kon hain si Teresa. Naginaminam na sab si Sixto sa gisulti ni Roger nga banus-banusan nila si Teresa. Naabot na sila si Teresa sa dapit aron adto siya tagui. Apan nagkahigayon ng dalaga sa pagdagan. Apan milanog ang usa ka butuog na dusmo si Teresa. Niya ang laing sumpay sa sugilanon. Kagaw ni Cain! Teresa. Sinay lang kay dili na pamusugod si Congressman nga masakitan. Sos! Nakatakan si Teresa! Patsyon ka na ko kung di ka mahunong, Teresa! Teresa, hunong! Padayo yung dagan. Muni mo gusto, ha? Wala na umod! Negosyon! Usap ka pa! Wala na patay mo sa Teresa, patayo ka nun! Kuhanin niya siya. Ako na siyang gadlo. Huwag ko sa iga. Dadali niyo nga ito sa pribadong kwarto ni Congressman ni Bagong Resort. Sanchez. Daya na mi, busing. Okay, roll na mi. Okay, busing. Ha?
Mas kang nindutar ba ng Teresa? Ay, Ay, lihok ko. Gipatay na lang utak ko ninyo! Lihok kayo. Nanuwa naman ako ika! dadaan niyo siya sa son. Dada sa son. Mga sakot ni Satanas! Sanders! Congressman! Ay naman. Tuwa sa pribado ni mong kwarto, basing. Lakaw na, Roger. Lakaw na. Sudla na siya. Sudla na siya. Sudla na siya. Dalihan, Roger. Dalihan. At oras, Teresa. At oras, Teresa. Naong 6 Sinaw. Murag iro usting mais. Apurado ka kayo. Ay, mga langit. Tili ka noon ako patilaw Teresa, mura imo. Mga langit. Ma. Unsa di ay ni mga hitabo karon, Roger? Oh. Ma? Naon sa nas mama nimo? Ha? Naon sa nas mama nimo? Oo, naon sa nas mama nimo? Usa mo na yung pangutana, ma. Mayong pagkabutang ug mayong gandang sa mga ginadyer. Maayo ang pagkabutang sa mga ginadyer. Maayo ang iyang kaimtang. Pagsulti mo. Roger, nahibawan ako sa tanan. Mga salbahes mo! Nagparis yun na imong amahan og anak! Ayaw pagtuko no sa iso. Bitaw ko niya! Dagiton unta ko ni Alan. Apan gisultihan una ko niya sa mga hitabo nga wa ko masayre. Nga kamo si Sixto mao di ay ang mga utok sa mga kagubot karon sa syudad. Busawa na ko magpaabot nga dagiton pa ko ni Alan. Kabubot o nako nga mukuyog niya, Roger. Oh, kabubot o nako nga mukuyog niya. Salbahis kang inahana ka! Animal ka! Ano na? Ano mo na nang imong inahana, Roger? Mikuyog siya ni Alan! Ambil sa ambil. Hoy! Naon sa kang asawaha ka? Mikundat ka niyay? Kung mikundat ka, usugot na ko ba? Kapilari pakisabot ni mo ha? Pero ayaw lang ka ng tao nga nako nakikadaot ka na himo sa atong pamilya. Roger! Kamong amahan ug anak ang dunay dako kaayog utang ni Alan. Kamo maoy dako kayog bayranan ni Alan. Nahibawon ako sa tinuod, Sixto. Kamo maoy nagpatay ni Amado. Kamo maoy nagpatay ni Emil. Kamo maoy nagtinguha sa kinabuhi ni Alan. Kamo maoy nagpapatay sa manghod ni Bebet. O kamo maoy nagpatay ni Bebet. Kamo maoy utok sa tanang kagubot ni ining syudad. Unsa may pasabot mo, hanggaw? Ha? Ganong ikunyong ka ba ng anak ka ng Alan? Tiguan ka na, oy! Huwag kay hilas, sige magkunat-kunat anang animal! Ako'y muhatag og kondisyon ninyong amahan og anak, Sixto. Unsa yung buot mo'y pasabot? Buhiin ninyo si Teresa! Yabag ka? Buhiin ninyo si Teresa! Buhiin ninyo si Teresa! Kay kondili! Ano man? Buhiin yun ninyo si Teresa! Kay kondili! O kung dili na mo buhian si Teresa, ano man? Patson ka ni Alan? Pamatig maayo ha? Pamatig yun! Bahala nagpatyon ka ni Alan! Bahalang patyon ka ni Alan! Di mi magsabayan si Roger! Wa kay Sylvie o wa kay hinungdan na mong amahan o anak! Wa gyud lagi makatupong kon unsa mo kasalbahe, Sixto.
Why magkatupong kung unsa mo ka demonyo? Klaro! Huwag patuod ang akong gisulti mo aswaha ka. Paminaw! Hagbay ra magaling untang hiluan ka na ko! Unsa di ay? Paminaw og maayo kay nia ang akong Sige, kondisyon. kondisyon! Sige, kondisyon! Kung dili ninyo buhian si Teresa, mangunay kog sulti sa tanan. Paminaw, Sixto. Og ina ang imong anak. Isulti nako sa tanan pinaagi sa Sibiyaanan nga gitrabahoan nila ni Bebe o Teresa. Hoy! Animal! Salbahis! Hoy! Pagagnaw! Animal kang suha ka! Ayaw nagpakita na ako kay mapatay! Tagyod ka! Nabati na nimo ang gisulti sa mong asawa. Alan, di na nimo kapus na si Teresa. Patay na si Teresa nga imong makuha, Alan! Ako na cellphone, Pasexto! Ako na cellphone! Usay sulti ma! Kung di natubuhian si Teresa at ito niya isulti sa Sibiyan ni kitrabahoan ni Teresa. Iyang ibahibaw ang tanan! Tanan yun bahin sa nahitabo! Ikan sa kamatayo ni Amado hanto ng pagdagit na ni Teresa! Iyang isulti on there! Imagine ako no. Imagine ako no kung usay itsura unyas mga katawhan sa syudad nga mapaminaw o matikita sa imong inahan diya TV o radyo nga musulti bahin sa itong mga binuhatan. Mayor ko. Oh! Mayor in town ko. Okay ka, congressman. Congressman. Pasexto! Langit! Okay. Muna ikong kum. Pasexto. Husto ka ka. Wa na laing paagi aron dili hinayon ni mama ang pag-undier, Pasexto. Sigurado ka ka. Gamiti siya sa imong arte. Gamitan ko sab siya sa kong arte. Ilubong na tong buhi ang inahanang. Mga langit. Buhian si Teresa. Sa ato pa, di nagtamahin na yun ng Teresa. Human na itong patay ni mama. Wa na isabod o wa na makapugong pa. Dili na makatago pas Teresa ang kaalan sa atong mga tao kay pasulsuloran na nako sa. Okay. Aron dili ihinayon sa imong inahan ang pagbunggo kung unsa tang duha. Ayo-ayohon o na nato siya o sorry yun na sawaha ka kay patin yun na mo. Oh, Teresa. Nahibaw na ko sa inyong plano nako. Mamatay una ko. Una mo mulampo sa inyong buhaton nako. Matagawas ka na. Buhian ka na mo. Roger. Para nako. Dili pa ego ang pagpangayo na magpasaylo kung unsa na imong nabuhat diyan ni Montes. Nagbasol mi og nakamatngo na mi kung unsa mi kadawtan.
Pasaylo ako, Teresa. Sa luwasan ko, Tes. Sige. Biya na dayon din eh. Roger, Ma, pasaylo amis Papa. Nakamat mo na mi kung siya mo mga binawatan. Roger, anak. Kuan ma, paulit na sa ato. Magsulti ta kung siya sunod ni mong gusto nga mong buhaton ni Papa Sixto. Ampo mo, anak. Ampo mo sa balaod. Okay, o sige, sige. Kung mao'y imong gusto ma, amo ka ng buhaton. Pero magsulti ulit ang tulong nga to sa ato kaugalingon. Salamat, anak. Daghang salamat. Diya si Alan. Lan, Jero, pagsulti mo si Teresa, oh. salamat, Roger. Salamat, sir. Alan, Kipasakitan ka ba nila? wa, Alan. Ato ta mag-abot sa cathedral. Bye. Salamat, Congressman. Salamat, Mayor. Dili mi angay tawgon og igodian. Dautan ka ni si Roger. Ato na ko. Sanchez, Sundan si Teresa. Dili na sila makaikya si Alan, Congressman. kinahanglang mahipos dayon ang akong inahan ug isunod dayon sila si Alan o Teresa. Siguro agyon na dili na mo hinayon og undair si Mama aron wa sila makuha ang ebidensya batok na to pasisto dili ba? Dayon sila si Alan o Teresa. Mauna lang ginay problema. Ang importante nga way usa nila nga mosaksi batok na to, Roger. Kuhaon na to si Mama. Tuwa siya sa Republic TV. Tala. Roger, anak, Ma, kaluoy ni mong paminahon, anak. Na-influensya ka lang sa imong amahan. selo ako, Ma. Nagpasol ako. Lias Papa Sixto. Ay, Sixto. nagpasol ako din. Pero ako, ha? Namipay ko diyan sa sibiyanan. Palihog lang, palihog. Ayaw na ipadayon ng imong pag-undeer, day. Pamatay ka, Miss Kawaw. Muampo na, Miss Balaod. Salamat kung mauna, Sixto. Kuha ako ninyo diri, ha? Mamaulit na sa ato. Bye. Kunya, biyaan na lang ka din ni Ma'am. Magtakupan ka ba lang gihapon, Alan? Gikinahang lang mag-good Ma'am. Mag-abot Miss Teresa's Cathedral. Ayaw-ayaw mong duha, Alan. Desidido na yung ka, Ma'am. Oh, desidido na ko. Huwag yo'y makapugong sa akong buhaton. Madam Ceres? Okay na ko, dong. Oo, ikaw, ready ka na, mag-order? Ganiha pa, dong. Ganiha pa. Mga higala, atangi ang pila na lang ka mga sumpay ni naghinapustang sugilanon. Kagaw ni Cain. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Dalit sa
RGMA Production Center.